unsa man ang mga pagsubok sa kinabuhi, dapat lang tanang malawatay. Kaya dili mo hatag ang Ginoo o pagsulay nga di nimo makaya. Sig unsa man ang maabot sa atong kinabuhi, dapat dawaton nato ang mga pagsulay. Kaya ang kalibutan nagtuyok sa mara sa ligid sa sakyanan. Ang ginapunta ng idol nga inyong masuportaan ang akong YouTube channel. Tinuod na kaagi na ko mga idol. I hope na maubanan ko ninyo sa YouTube channel mga idol. Dagan kayong salamat. Abangan pa ang mga sunod na mga video mga idol. God bless. Maayo pa si kuya kagitagaan ko kanon. Kumusta na ta akong mga igsuon ron? Wala ba kasi to sila taog-taog ata? Akong mga tiya. Wala ba ka to dagmalita? Akong mga kaliwat to ako mga igtuon. Limingaw na ko nila. Ang buhay mo at ang ibinulong. Nakakaon ba ka to silang tarong? Dili ba ka to sila sama na ako nga naganto sa kagutom? Matuog kog balik. Alon inigmata na ako, maadto ko dito sa highway, manguha kog plastic kog lata. Parang akong ibaligaran na ako mapalit pagkaon. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Tag naman guys. Pati na dyan kong kagutom. Adto na ko sa highway. Mga ko plastic o lata. Akong ibalik niya kay arang gutuman na. Mga ko lata o butilya. Parang akong ibalik niya o mahalin makapalit kong pagkaon o kanon. Wala na ko'y kakaon karong gabi gutom kayo. Ko'y pamahawaning paniod to. Adto na ko. Gutom na kayo. Ata ka ko mo agi ani kalibunan man ni kayo. Wala man ni diri pa ni malay. Nadagoy ni dagang bitin. Madlo ko. Muadto na ko. Mangita ko agyanan. Walay dalan. Kalibunan kayo. Bahala ka rin kalibunan lagi.